Si Jesus tungod kay wa pa man siya dawata sa kalibutan nga Mesiyas, sa dihang natawo siya, ang nidawat niya sila raman si Maria, si San Jose o pipila ka mga tao, mao to nga inigsulti niya murag mahibong gyud ang mga tao maminaw. Labi na gyud kay didto siya kining atong ebanghelyo karon, didto siya nag-istorya ani sa iya mismong lugar nga dako siya dito gatubo iyang gipuy-an ang Nazaret. Kaila kay sila kinsay iyang papa, kaila sila kung sa iyang educational background, nga wa siya grado, pobre, hapit way gikaon. Ana, kamoron dinhi nanimbawan mo, og duna dinhi musangyaw nga gikan sa prisuhan nya kawatan kayong dako, manuyupay kayo, kaila gyud mo kay taga dinhi nya mo'y musangyaw ninyo. Labi na gyud moingon kining bahinas kasulatan natuman karon sumala sa inyong pagdungog. Malipay mo. Malipay. Og malipay, congratulations. Pero duda ko, dili gyud. Magluos lang yung kisa, mano na siya? Unsa na yang gisulti? Di ba ang anak? Oh, anak tanong ko. Di ba katuman ang napriso? O laki, kawatan makinang dako. Yang ano kasi, kana subay-subayo na nato. Muna dire, ang ending sa tong ebanghelyo ningon sila, di ba anak man ning Jose? Siya, oh anak, manong nagstorya naman sa gingon anak karon. Unsa may iyang authority diha? Ana. Og kung ato ning siyang sundan, ilag yung sa likway si Jesus. Mo nang nakaingon si Jesus, ang propeta tinahod gyud tanang lugar gawas sa iyang kaugalingong lungsod, sa iyang kaugalingong panimalay. Ana, di gyud tahoron. Yang ano man nga si Jesus, iya maning gibuhat nga nagsangyaw siya sa maayong balita, pero ang iyang pamaagi, ang gipuy-an niyang kinabuhi, dili acceptable sa kalibutan. Ang iyang gisangyaw maayong balita. Kung ang mga celebrities muanhay dinhi sa parokya, nya moingon nga doon nami show karong alasay sa buntag. Ma-imagine ninyo pila ka buok tawo muanhay dinhi? Ha? Ingon ani ra kani? Kung moingon ba mga celebrity sama nila ni sa ingon ani mga celebrity ni Sarah Geronimo, sila si sanang usa Mga Salvador. oh kanang mga kaila kay ninyo diha, oh bisag mga upat lang kabuok nya moingon nga magnamiroy talk show diha sa San Vicente Ferrer kani-ganing Paris alas 6 buntag. Sus, minaw ko alas 4 pa lang, alas 3 wa nay kabuang na mga pulis og pugong diha. Pero karon siging bagting ang kampana, ngari na mo sa padersiano na to mga kaila naman taana. Sige mo lang nagpanginsulto na to, wali ng puyo-puyo, kanang mga kilay-kilay, kanang kural, ada kapoy paminaw na. nga gabalik-balik lang nga itong mga naong puol nakita naon maurag yung mga naong nga ba. Pero nganong magmauman ni pamaagis Ginoo? Ngano man kay diri sa unang pagbasa gibutang diri kinahanglan daing buntugo nato ang kalibutan. Ang kalibutan ba buntugo nato? Dili day ta amigos kalibutan. Ang kalibutan di ay kontra di ay nis Ginoo. Hawa mo naminaw sa unang pagbasa? Hawa? Oy, kaway ayo ninyo. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao nga gituman nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo, kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan
o gidaog nato ang kalibutan pinaagi sa atong pagtuo. Ang kalibutan di ay mao dinhi ang atong kontra. Tanang butang nga nias kalibutan kontra na nato. Muna di gina nato higugmaon ang mga butang sa kalibutan. Kisa may atong higugmaon ang Dios ug ang isig katawo. Kana ra gyud the greatest commandment, higugma ang Dios labaw sa tanan, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Mo na niingon sa dinhi ang atong unang pagbasa, kung moingon kang nahigugma ka sa Dios, unya nagdumot ka sa imong isig katawo, unsa may mahitabo? Bakakon ka. Kay unsaon nimo kuno paghigugma sa Dios nga di nimo makita, nga di man gani ka kahigugma sa imong isig katawo nga makita. Kana gaying na kuno ng imong tupad, makita man gina, ing naghigugmati ka. Lagi, lingyan niya. Gihigugmati ka. Kanang tanang tao nga imong makita, ing naghigugmati ka. Nindot kayo. Karon kadto na sang wa makita, Lord, I love you. Amingon ang Ginoo, yes. Pero iniguli nimo to iskina, kita nimo tong kanhing kabit sa imong bana. Moingon, kalami biyang patio ning anim. Moingon ka, gihigugmati ka day, mana ka. Or mukos mo imong na sulinga di pinaana dayon. Awa na moingon sa nang Ginoo, patay. Nya igabot mo sa inyong Lord tabangit ako, I love you Lord. Ginoo, na logi na ka. Gidaog na kas kalibutan, napildi na kas kalibutan. Ngana. Mauna nga niingon siya diri nga unsa ti iyang giingon sa atong ebanghelyo nga ang kining inyong nadungog natuman karon. Unsa may nadungog nila? Ang giingon sa Ginoo nga ang espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabos. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag kagawasan, pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo moluwas sa iyang katawhan. Kini kunong tanan, pulos gini siya para sa kaayuhan sa isig katao, para kaayuhan sa tao. Dili kaayuhan sa mga butang sa kalibutan. Ang nakaapan guro nato, andam tang mupatay og tao aron ma-preserve ang kwarta. Ang kwarta iya ra nas kalibutan, madunot ra na dinhi sa kalibutan. Ang tao na anay kalag, musakan ng tao nga to, luwasonon ang kalag ana. Nya kita andam man tang mupatay og tao aron ma-preserve ang kwarta. Anda mo patay og tao aron di lang malungkab ang balay, imo na nang giprotektahang imong balay, gipatay na nimo imong isig ka tao. Wa magsugo ang Ginoo nga higugma ang imong balay, wa gyud. Ang iyan yung gingon, biyai ang imong balay. Nianap daw siya. Nya kanang kwarta, wa sa siya ngon higugma ang kwarta, ningon niya sa ipanghatag kanang tanan ngadto sa mga kabos. Nya nagtuman mo ani. Na, bahala mo diya. Ikaw pa diya, nagtuman ka? Bahala, sagot diri ako. Manihuay lang tani. Bahala na. Pero ang nakanindot rabano, niingon ra ba si Kristo, ang nahigugma sa iyang isig katao, mahimong anak sa Dios. Nya niingon sa siya atong unang pagbasa, ang anak sa Dios nakabuntog sa kalibutan. Inighigugma nato sa atong isig katao, automatic gina din ata mahigugma ng sakyanan, kwarta, balay, kining atong dungog, kanang atong mga kuan, automatic ginang mawa. Tagaan ko mong sample. Kung nahigugma kas imong anak, kung nahigugma kas imong anak, unya ang imong anak na sakit, di nimo biyaan imong balay? Tubag. Biyaan gina nimo. Muadto gyud kas ospital, dadon gina nimo imong anak, biyaan nimo imong anak aw imong balay. Pero kung wa ka mahigugmas imong anak, ang ingon kay bahalag mamatay ka diha. Di ba? Pero nahigugma lang yun ka.
biyaan ginani mo imong balay. Hasta imong trabaho imong biyaan. Usahay gud imong pitaka imong mabiyaan, imong bag imong mabiyaan tungod sa imong dakong gugma niining imong anak. Tutok mo muna ko. Unyag ikaw ba na nahigugma ka sa imong asawa, di ka nimo biyaan ang balay sa imong kabit? Biyaan, oy. Labi na gyud ang imong asawa dito gisakitas tiyan. Biyaan ito nimong balay sa imong kabit kay asawa gud to nimo. Ingkaw niya pa og nahigugma sa kus akong kabit, tao man to siya. Karon kinsa maro iyang pilion? Kanta lang siya, turns between two lovers. Feeling like a fool. Ayaw, kahibaw na kadaan. Ang nagtuman sa sugo sa Ginoo. Sugo des Ginoo, nga higugmaay mong kabit. Unsa may sugo sa Ginoo? Higugmaay mong asawa. Nya kay ang Ginoo may labaw nimong gihigugma. Di sa ato pagkamauna kang mupili, kinsay imong biyaan, ang asawa ba o ang kabit? Wa man magsugo ang Ginoo nga ang kabit mo higugmaon, di automatic biyaan ang kabit. Adto din kasi imong asawa kay tuwa didto ang sugo sa Ginoo. Mao lagi na ang nagtuman sa sugo sa Ginoo, anak sa Dios. Ug ang sugo sa Ginoo paghigugmaay kamo. Nya kinsa mahigugmaon? Ang isig ka tao. Unsaon paghigugma ang kabit? Biyae. Kay kanang imong pagpangabit niya, imo siyang gida padong sa impyerno. Unsaon paghigugma ang asawa? Unongi. Kay mao nay makapalangit niya. Ingkaw niya, Pader, wa naman ni mahigugma nako, tuwa man ni mahigugma sa akong kumpare. Yan sao maron nimo ana. Nya bana ka, nibiya ka sa imo katong imong kabit-kabit. Nya ang imong asawa tuwa na sa noon ni pare. Ang sao man nimo ron? Ayaw patakod, buntuga ang kalibutan. Ang imong asawa nada sa kalibutanong kahilayan. Nya ikaw nga nibiya na ni ana, ayaw pagsunod sa imong asawa. Di ba? Nganong mosunod man kaniya? Paabuta siya dias balay og ingna siya, okay ra gid na nakong nangabit kaday. Sakit apan okay ra na nako. Mapasaylo ra gyud tika. Kay di jud ko mukuyog nimo ngadto sa impyerno. Pero mukuyog ka nako nga ris langit, maginaksanay ta, biya itos pare. Ana. Siya mas nindot magitos pare dong oy kay nimo. Ana siya ba? Siya mao na gini, dawa. Isa unsa na pare o pare isa si pare tarong ang pronounce ana ba kay basta inyag mapari na. Ang importante di ay kamaotang maminaw sa Ginoo unya ang sugo gyud Ginoo mo itong tumanon buntogon ang kalibutan. Masalikway man tao daygon di na mo importante. Ang importante nagtuman ta sa sugo sa Ginoo. Maunay tuburan sa tinuod nga kaluwasan, tuburan sa tinuod nga kaayuhan, lawas ug kalag. Sige, manindog na ta mga anak sa Ginoo.